Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Og tinuod man gyud kang kanis sa PBC mo nagingon sa magtutudlo master nga ang iyang mga katawhan ginalaglag kun kulag kay balo. Biblically speaking nasa Oseas 4:6, my people are destroyed for lack of knowledge. Ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Ikaw nga texter nga nagpakarong ingnon kanhing PBC. Tugutan tag PBC nga kanhi. Unsay imong kahibalos doktrinas PBC? Di ka man magwawali. I-compare diri kanako lang ha. Gawas kang reverend o uban pa nga mga ministro kanako. Ang pagbudlay ug paghago dinis pagpangalaga dili lalim. Way gidawat nga sweldo tinuod na sa pag-ingon ni reverend. Lahi nining pastor sa Badista nga imong gihatod-haturan og mga istoryang di mao, mga binutbot nga mga pagistorya nga nagdawat og sweldo matud pang reverend og di ni sweldohan. Ay dugay rang ni karatel ni biya sa Badista pero tungod man sa sweldo, sige lang. Bisag unsa na lang mga pagdepensa o pagpangatake diri sa PBC. Unya kami, ako, nagdepensa, nabay swildong gidawat. Wa, gani, usahay makadugang patag-hatag sa bayronon sa radyo tungod sa atong pagpangalagat. Unya, i-compare nimong nibiya nga way hanaw sa doktrina. Ako lugar, kung tinuod nga dili ka maturan, di ko mubiya ni. Una ba kung mubiya ni mo eh. Pero kinakita na ko nga ang pagtulunan sa BBC man doktrina lig-on. Tarong pagka-istorya niya, lig-on og di gid ni maluwad. Wa man ni maluwad ni Mitchell Bendilio ng imong gihatod-haturan. Taman ra man gani siya magyama og kon magisgot nagpagpabiya sa tuluan ni Kristo kay dili hingpit ang pagwali unsay iyang istorya. Miyon dayon, dili hingpit si Kristo kay si Tomas iyon yung hingpit. Mao na ang imong pagrepute sa among presentation Bendilio. Kauwa pataka man lang kag yaw-yaw ana. Supat ka na nga among gigamit nga presentation. O kayo idirekta. Kaya wa may magdirekta sa Biblia nga among magtutudlo Master Tomas inyo mabasa. Nagpamatuod mi nga siya may katumanan sa Espiritu Santo nagpakatao. Mao na siya ang comparison. Kung ikaw manibiya, awa kay hanaw sa doktrina, munang usa ka sa giingon sa Biblia, malaglag ka bisag katawan pakakani sa Dios. Di na lang nato ingon ka di man kamutuo ka ni Master. Laglag ka pa ingon kay nibiya ka man sa pagtulundan sa BBCM. Nakaron ang sistema brethren, ang doktrina nato nga gitudlo ni Master, iyang gihimo nga kusog kuno mamalikas. Sa tuwa ba, barad ron, sa Biblia ba, sa pagsugo ni Master, aduna ba'y mga pagbawal nato nga dili kita angay musukol sa atong mga ginikanan o labi na sa sistema sa mga pagpamalikas na doon? Ang atong magtutudlo, Reverend, mo'y nagtudlo kanato mahitungod niining mga bahina nga gidili gyud ang mga pagsukol sa mga ginikanan, labi na gyud ang pagpamalikas. Og nakalatid kini sa balaang kasulatan nga gitudlo ni Master diri kanato. Niya sa Jeremias akong pagabasahon, kapitulo 6 bersikulo 28 ingon ini. Silang tanan mga sumusukol nga hilabihan nga nanaglakaw-lakaw uban sa mga balikas, sila mga tumbaga o puthaw, silang tanan pulos, mga mahugaw. O nasa Biblia, nga dunay mga tao nga sumusukol nga hilabihan. Unya, naglakaw-lakaw daw uban sa mga balikas. Gitawag sa Biblia, nga mga tumbaga o puthaw, silang tanan pulos, mga mahugaw. O nakita nato mga mahal mong tigpaminaw, ingon Desmith Silvenio, unsa na katinuod? Wala gi katinuoran ana, anang imong suportar sa texter nimo nga imong gibasa nga matod pa ang among magtutudlo himalikas, wagi ka makadama ana, nababoy gyapon ka. Kay gani, wa man ta molimot ang atong magtutudlo adunay pag-inom og beer lugar bradone. Kay bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ang wala mo inom mao si Juan nga Bautista. Pero ang atong Ginoong Kristo ay adunay pag-inom og bino, mga mahal lamong tigpaminaw. Ug mao po na ilang gilili, isip basuni sa ilang pagtan-aw diha kang Kristo. Pero dili kana mao ang angay nga himuon sa tao unta dapat tungod kay ngano ang Biblia nagpamatuod sa 19:26 sa Mateo, sa tao dili kini mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Pag mag-ingon sa Dios ang tanan mahimo, doon nalay buluhaton ang Dios nga sa pagtan-aw sa tao didto lang siya mulili sama sa panahon kang Kristo.
nga mao'y nakapahimong basuni niya nga dili siya motuo kang Kristo kay dunay bulaton ang Dios nga ang mga mayubiton ba pahustuhon unta magbuhat ang Dios og bulaton para sa mga yubitan nga dili na sila moyubit kung kita lang unta may magbuhat. Pero sa Dios ang mga mayubiton ba bradron patak-umon nga dili na sila magyubit kay makasabot ra sila sa ilang sistema. Dili, Reverend. Ang Dios gani, nagbuhat siya mga buhat nga ang mga mayubiton mosamot gid og pagyubit. Mao na sa mga nalili sa mga taong way pagtuo diri sa atong magtutudlo nga atong gipailang katumanan sa Espiritu Santo, na wa nila masamti na sila sa pagbuhat sa mga pagyubit na. Niya sa Biblia, ang pagpahayag sa 13:41 buhat gingon, "Tanawa kamong mga mayubiton paghitingala og pangawagtang kamo kaysa inyong mga adlaw. Pagabuhaton ko ang usa ka buhat." Doon ako buhaton ng Dios nga usa ka buhat. Nga matod pa din ni usa ka buhat nga dili gayud ninyo pagatuuhan bisan pa kun adunay magasugilon kaninyo nini. Busa sa Biblia daan ang nakapahayag, Reverend, nga ang Dios dunay pagabuhaton nga buhat. Address ni ngadto sa mga mayubiton nga sa diyang buhaton ni niya, ang mga mayubiton mo samot gid sila sa pagbuhat og pagyubit og dili sila motuo nini. O di nakita nato mga mahal namong tigpaminaw. Kay bisan ang atong Ginoong Kristo aduna sila nagalili nga adunay pag-inom niya og bino. Hain ang priba bradroni sumala sa atong mabasa sa Biblia. Dini, basahon ako ang priba, Reverend, sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 18 ngadto sa 19. Unya, akong basahon kining katak 70 Adventist nga Biblia nila. Kay si Juan mianhi nga wala magkaon ni mag-inom, ngani na nag-ingon sila kana siya giyawaan. Sa mga tao nga way pagtuo, diha kang Juan, wala ko sila mo ilapod kang Juan nga Bautista, mianhi kuno si Juan Bautista, wala daw magkaon, wala po daw mag-inom, pero giingnan nila si Juan Bautista nga kini siya giyawaan. Ang anak sa tao, mamuning atong Ginoong Hesus, ang anak sa tao mianhi nga nagakaon og nagainom apan sila na nag-ingon. Tanawa kana siya usa ka taong ulitan, palahubog og higala sa mga maniningil sa buhis og sa mga makasasala. Awa ang mga tao sa una, Reverend, nga mga way pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo, nalili nila nga ang atong Ginoong Jesucristo miani dinhi sa kalibutan niya nagahimo sa pagkaon og pag-inom. Unya sila din mihimo og mga pagkonklusyon istorya nga na nag-ingon, tanawa kana siya usa ka taong ulitan, palahubog og higala sa mga maniningil og buhis. Nagbasahon tani sa Biblia ang Katoliko kining giinom sa atong Ginoong Jesucristo, giklaro na gid kini nga bino. Niya basahon nato. Mayong balita Biblia dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales, gitambayongan kini sa mga Protestante o Katoliko nga iskalar sa Biblia ang Mateo 11:18 ug 19 gingon. Si Juan mianhi, nagpuasa siya, katapa wala mo kaon, o wala mo inom og bino. Ug ang tanan mingon, giyawaan. Ilang gingan lang giyawaan, kaya mo inom og bino si Juan. Mianhi ang anak sa tao, nga itong Ginoong Hesus kini, og siya mikaon og miinom. Og ang tanan nag-ingon, tanawa, ninyo kining tawana. Ulit, og palahubog siya, og higala sa mga kubrador sa buhis, og sa mga makasasala. O nama, ang mga taong way pagtuo, kita nila si Kristo, nga miani nga nag-inom og bino, gikomentaryohan ng yapon. Si Juan Bautista nga niyan nga wala mo inom og bino, gikomentaryohan ng yapon, gikanlan paghiyawaan. Riba mga mahal namong tigpaminaw nga nangita sila o nakakita sila bikil di atang Kristo hinungdan usa pod nga dili sila moto. Gani ang priba nga si Kristo miinom og bino, gigamit ni Kristo ang bino, mga mahal namong tigpaminaw, sa katapusan nga panihapon nga gitawag sa English og Last Supper para sa iyang mga tinunan. Hay ng priba, bradron. Ani ang priba basahon ako, Reverend, sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 20 ngadto 29 unya ang Biblia nga akong gamiton pagbasa kining mayong balita Biblia kung Biblia ang Katoliko adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales. Itamayungan kini sa mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia gingon. Sa pagkagabi si Hesus og ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kananan. Og samtang nangaon sila mingon si Hesus, sultihan ko kamo usa kaninyo magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an og ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo,
Ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, ang nagtuslob sa pan uban kanako nining panaksan maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa gingon sa kasulatan. Apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untag wala siya matao. Si Judas ang mabudhion mingon magtutudlo. Ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, o gipikas-pikas niya kini o gihatag sa iyang mga tinun-an. Dawatan ninyo kini o kana, mingon siya, kini ang akong lawas. O niya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios o gihatag kanila, imna kini ninyong tanan. Siya mingon, kini mao ang akong dugo, nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili na gayod ako muusab pag-inom ni ining maong bino hangtod sa adlaw nga muinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. Kini ang gikuha natong prueba nga matinaw nga ang atong Ginoong Kristo ang punto diya nga moinom di pod og bino. Busa kung makitaan si Kristo nga mag-inom para sa mga dili magtuto, ignog palahubog. Way kalainan, mga mahal nga tigpamanaw kung tinuod to siya nga membro sa PBCM. Kami lugar, dili membro sa PBCM, gani akong kauban, dili lugar membro sa PBCM. Nganong ang iyang nasabtan, mo iwa masabti din ni sa akong kauban. Tungod kay, sa gingon na ni Brad Ronnie, bisag katauhan ka pa sa Dios, moabot ang panon nga malaglag ka tungod kay kulang og kahibalo. Ministro ka ba? Ang akong katauhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. 4:6 sa Osias. Mo nang nahitabo kanimo kung tinuod ka. O klaro man nga nagparon-aron giga. Kay ngano man pag-ingon nimo ang among magtutudlo himalikas, nakita nato sa Biblia. Sige pakita nga dili ka na tinuod. Pag-ingon nga daghan og asawa, awa man mo balibad niya na, pero matod pa nimo. Usa ka na kadautan nga mga buhat, hugaw ka na mga mahal mong tigpaminaw. Ay raw tag tinuntuhi. Mao bitaw hinungdan nga kung ikaw may mogamit niya na bindilyo, mao bitaw hinungdan nga no nga nalumo ang unsay tawag ani ang trompa dito sa dapit sa ormok sa debate sa Iglesia ni Cristo batok ninyo. Gumikan sa kababaon ninyo di bisag ministro pa to sila unya ni mga kauban nga nagwali sila debate unya nitaak na sa dili angay. Di wa makapugong sila di napusa nangakumi ang inyong mga gamit dito. Mao man na karon ang nahitabo bitaw nimo diri sa istasyonan sa DXDD may magwa mi nahibaruan pod og naunsa ka. Ha? Mo na nga magtinarong ka sa imong sulti. Sa topiko lang mo insert ang atong mga pagtubag dili kay i-insert nato ang kawas na sa Biblia. Busa hinuon dili man nato ikalimon. Kay ang kaaway ni Kristo sa una nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Ang kaaway pod sa panahon namo karon nagbantay pod sa adlaw nga igpapahulay. Busa ko nakitaan sa istorya si Kristo nga giing nagpalahubog. Way kalainan nga naa nahitabo sa among magtutudlo tungod kay ang Biblia nagpamatuod na nga sa mga tagna nga matod pa ni Master sa iyang pag-ebanghelyo nga mo na giaputan sa mga ministro dili katong mini pero nahimong true sa iyang pagkamini kadtong nagtuo-tuo og nagpakarug-ingnon nga PBCM. Sa Ecclesiastes 1:9 husto daw na matod pa ni Master nga gingon ang namao kaniadto mamao man ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimoon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Ang nahitabo daw kaniadto dunay mga nanglabay. Pagahimuon gapon o pagahitabuon man ugma sa umalabot lugar. Lugar sa dapit sa kang Kristo nga nahitabo, mahitabo usab sa umalabot diya sa Espiritu Santo. Kining Ecclesiastes 1:9 sa ubang hubad bradron giun sa kini sa pagpayag.
Sa hubad nga the book Tyndale translation o bisan pa the Living Bible nga Biblia Reverend gingon kining Ecclesiastes chapter 1 verse 9. History merely repeats itself nga ang namaw kaniadto mamaugma. Munang naay mga nakita nga mga panghitabo sa panahon kang Kristo nga nalipod sa panahon sa Espiritu Santo. Naay mga tao sa una naghingalan og di mao kang Kristo naapod sa dapit sa Espiritu Santo nga atong gipailas Buster. Unya katong ni Bia og uyon ang bindilyo nga palahubog kay matud pa mo inom. Kung mao man ay basihanan nga dili na tinuod, di na kamatuoran, unang-una ang atong Ginoong Jesucristo di na pud tumulugar nga tinuod. Kay sa mga dili magtotoo, ingnan man siya nga palahubog pud og minom niya. Gi sa dapit sa kang master gi padungagan pa gyud og gisobrahan pa gyud nga himalikas. Busa wala na mo bitaw nga nagbarog ko kanunay nagpabilin kay dili na mo'y nakapawala sa pagkakamaturan ang nakita diha sa among magtutudlo nga kun na may pag-inom og beer og sa kahimtang pod sa pagpangasawa na tubag naman na namo bindilyo ng bahina nga ganlan og dili mayo mahugaw kay nay asawa nga tubag na namo wa lang ka kasustain. Muna nya gidugangan pa gyud sa mga pagbutang-butang nga mamalikas daw. Nasay pa niya. Kay tanawa nga kung magisgot tag Dios man si Hesukristo. Ang Dios mga mahal mong tigpaminawa pa magpakatao sa Kristo gitagna na. Nga gikuha ang bino diha sa mga tao sa ilang baba, pero si Kristo niya na wala siya mailalom niining tagnaa. Niining mga pagpamatura. Hain sumala sa Biblia, brother. Okay niya basahon ako reverend sa pagpahayag sa Biblia Joel Kapitulo 1, versikulo 1 ang pagbasa kama 5. Hangtod 5 ang atong pagbasa sa Joel Kapitulo 1, gingon. Ang pulong ni Hioba midangat kang Joel, ang anak nga lalaki ni Petuel. Pamatii kini, kamong mga tigulang nga tao, og patalinghugi, tanan kamong mga pumuloyo sa yuta. Nahitabo ba kini sa inyong mga adlaw, kung sa mga adlaw sa inyong mga amahan? Suginli ninyo ang inyong mga anak mahitungod niini og ipasugilon sa inyong mga anak ngadto sa ilang mga anak og sa ilang mga anak ngadto sa laing kaliwatan kadtong gibiyaan sa ulod nga dangaw-dangaw gikaon sa dulon og kadtong gibiyaan sa dulon gikaon sa lukton og kadtong gibiyaan sa lukton gikaon sa ulod nga hantataw pagmata kamo nga mga palahubog og panghilak og pagminatay kamong tanan nga palainom sa bino tungod sa matamis nga bino kay kini gikuha gikan sa inyong baba. Busa may pagpahayag na sa Biblia gitagna na reverend sa propeta nga si Joel mahitungod sa bino nga gialis ngadto sa mga manginumay nga gitawag mga palahubog nga matod pa pang minatay kamong tanan mga palainom sa bino tungod sa matamis nga bino. Kay kini matod pa gikuha na gikan sa inyong baba. Onya, tanan man nga mga katawan ani, nga gipasabot. Kay kuwao na ang matamis nga bino, kay para sa moinom, tamis man nila. Gikuha, gikan kini sa inyong mga baba. Matod pa ni Hioba, gisuginlan niya si Joel. Suginlin ninyo ang inyong mga anak mahitungod dini. Og ipasugilon sa inyong mga anak ngadto sa ilang mga anak o sa ilang mga anak ngadto sa laing kaliwatan. Bisan pa gani sa laing kaliwatan. Pero si Kristo napailalom ba diyan na? Wala. Mao nga nakitaan po nila busa dili kay ang mga ministro sa PBCM nakuhaan og buot mga mahal mong tigpaminaw. Og matod pa sa lawayon kuno nga mag-angkon og kami daw katumanan sa unang Tesalonica 4, City of 8. Unya, sa lawayon kuno na nga buhat. Kanang gibuhat sa among magtutulo, angayan ba kunong maangkon og Espiritu Santo? Unya, gigamit niya nga dautan kuno niya na, mo nagingog hinay-hinay, kay kung ikaw di ay naanad ka ng pagsultiha, pag makaatubang kag Islam, aw mo na'y, og di makapugong ang usa ka reliyong Islam, madisgrasya gyud pug ka, kadtong nag-ingon-ingon ka nga PBCM. Ngano man, kay dili ingon niya na ang atong buhaton. Kay ngani, sa ilang dapit, sa ilang doktrina, si Allah nagtugot kanila sa mga Islam, sa relihiyong Islam, sa mga katawhan niya,
nga pwede sila makapangasawang upat basta makamao sila nga mubuhi nga ang naa sa usa ka asawa mausab ang kahimtang nga matagamtaman diya sa unang asawa ngadto sa ikaduha o ngadto sa ikatulo o ngadto sa ikaupat. Kay kung dili ka makahimo niyana, matod pa ayaw na lang pagpangasawa sumala sa ilang gitawag og Holy Quran. Busa ingnon ba nimo ang Islam nga relihiyon nga mga hugaw nga mga tao ay magpagpataka niya na. Miabot na mga oras. Among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan. Sa ngalan na lamang sa magtutudlo, Master Tomas D. Senior, kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan sa kauban nga Evangelista o Ministro. O kinasa, mag-inyong igsoon, Evangelista, Brother Juan Rodilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.